Pila na kabuhan ang nilabay. Sukad sa pagkatag sa virus. Nahantod karon. Wala pa nahibawan kung asa kinigikan. Halos tanang buhi. Mataw man o mahayo. Pwede ka ning matakdan. Kung gusto kang maluwas, dapat mo patay ka. Ano na ba ni ang katapusan? Oh, kinsa man inyong kuyog? Si Jude, ug usa siya sa mga nakaluwas. Pero ay mo kabalaka. Kay dili ko infected. Nakalawas ko sa pinaagi sa sakripisyo sa akong mama. Kita tanan angay mo sakripisyo. Kay kung dili, pwede na to ikamatay. Wa tay laing mabuhatan na. Kundi mag tinabangay. Unya, unsa may resulta sa inyong lakaw? Halos na ang tao sa gawas infected na. Nya kuya, wala nam tay makaon. Pahurot na. Dili na makabot sa sunod adlaw. Nakoy extra green na pwede na to makaon. Kasi makatabang ni. Pero mangita gyapon tag paagi. Para dili ta magutman. Ate Kat, sa una ni nato wala natin pagkaon. Ayaw ka kabalaka. Kay silang kuya, mangita sila og pagi. Dili ta nila pasagdan, ha? Ya. Kumusta sa papa? Ay, ganiya naman ang hinuktok diha. Pads, paligog tanaw ni John ug Dion. Kasi makabuhi nga to. Ako rin bahala ni papa. Sige, Salamat. Kasi dyan, ang liyong. ako na mga igsuon nga natakdan. Pero ay kabala ka, amo ra man silang higtan. Sige. Tol, lingkod na sa dira. Sige, Bawalan salamat. sa nang malawas. Kat, Oh, maligugog labakara dito kay akong trapuhan sa papa. sige kuya. Julia, kuyugi mo ate. Ah, Kumusta ka diha? Malas lang nimo. Ikaw ang una natakdan sa tong pamilya.
Tol, kung wala pa lang ka ni sakripisyo ni Papa, di amta kami nana. Pa? Okay ra ka pa? Gusto lagi na ako makita ang imong mga igsuon. Delikado, dili lagi pwede. Ay, nagkabalaka kay naaraman sila dira. Oo, na diha. Pero, imong manggihigtan, imong manggipanggapos. Kiba mo makangano, di ba? Tungod ba niya, maunang buhi pa ko hangtod karon. Daghan kayo ang iyang pagsakripisyo sa ako ah. O di po tungod nimo, di man po sila matakdan, di ba? O wala unta ka magtinanga, di unta sila maingunan na. Kuya. Kuya, dara ang labakara. Trapo ni Papa. Pa, Di na ko nagikinahanglan! Ngano nasan na si Papa? Gusto gyud na siya mo tanang nila John og ni Diyom. Kuya, pasagdiin lang ko na si Papa. Kay basig wala na siya nakadawat sa nahitabo. Perminti lang sa inana. Kath, Julia, palihog og hiposan ng labakara. ay Julia. Ano sa nitabo niya? So kanya na-infected ako mga igsuon. Kay mo rin siya na trauma. Na kay nakuha nga balita sa radyo? Base sa ako nadunggan ganyang buntag, na mga agianan nga shortcuts nga pwede na to agian. Pero dapat yapon ta magbantay kay delikado man. Napa ba yung mga nakaluwas? Naa. Pero ang uban nga trap sa tunnel, ang uban na silang balay, ang uban na sa bunker naka-lock-in. Dapat makabuhat na tao paagi o sa tamahutdan ng pagkaon. Kay dili pwede magutman, labi ng mga bata. Kung makaagi ta silang giingon nga gianan, dakong posibilidad nga malawas ta og makagawas ta din sa atong baryo. Nakoy nahibawan nga shortcuts nga pwede na to agian. Andam ko mutabang og kinahanglanon. Salamat. Na ako'y nakitaan nga mga armas sa gawas. Pwede to na to magamit sa atong plano nga paghawa diri. Pero daghan kay nakabantay nga infected. Awa tayo mahimo na kung magpakatanga ra ta diri. Dapat di malihok ta. Bahala nun sa may tabo, patay o buhi. Kuya, kamo na lang ang mag-iasahan. Nak? Nak? Kumusta ka, nak? Nak? Kaila ka na ko, nak? Nak, imo kong papa, nak. Kaila ka na ko? Kuya! Kuya, si
Ika-12 ka oras. Matagda na si Papa. Ikaw! Ikaw hinungdan! Baliw mo talaga. Nganong ako mali mong basulon? Di ba ikaw kalagot, Papa? Kuya! Dapat ikaw ang basulon sa tanan. Kaya ikaw'y hinungdan nga nung hitabunin na to. Gago ka! Kuya! Gusto na! Wala kang ibasulon din napita. Kaya kitang tanan nagsakripisyo. Kuya, ang dangin na nga ninyo! Kitang tanan nagkalisod karon dapat magtinabangay ta! Ayaw mo paging unana! Kuya, infected naman yun ko. Angay ko mo sakripisyo alang sa inyong kaluwasan. Kasabot kasi mong gisulti. Ano na ako nagtarong? Wala tayo mahimo, ani. Ate! Wala tayo laing mahimo. Kundi pagsakripisyo ka na ako. Pinagi sa pagpusilin yun ka na ako. Dili lagi pwede. Kasabot ka? Kaysa makapaako ninyo. Sakto siyan. Ato na lang yatag yung kagustuhan. Kaysa madamay patong tanan. Kibaw kasi mong gisulti. Iksuon na nato. Nya atong kusilon. Kibaw ka? Oh! Kibaw ko! Pero dili ta na buhaton, pwede na to ikamatay tanan. Infected na siya. Pila na lang ka oras, wala na siya. Napay paagi. Kat, unsay mong gibuhat? Hindi na ako kaya nga makita nga nagkanto siya.
Ang pagsakripisyo sa akong pamilya mao ang pinakadakong higayon para maluwas mi. Pero hangtod kuno saan ni mahuman, naa pa ba'y pag-asa? Umauna pa ni ang katapusan. The end is near, and the saw its face. The final curtain, my friend. I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled years and every highway and more.